ka kalamba ka ng alas 2, alas 3 kadlaw. Oh. Ang kabayo anak mohunong. Muhunong? Oh, kay na ako ni kanang gawas yung mga engkanto, kanang mga White lady? mga kanang Leonato. Umongo ni. Di ako tungos kalamba. Awa, tanawa. Sulti magagod nga sisiglay ng gilder. Gipunan nila barbecue pero duhara ka buok. Patulo di ay. Anak, magagod. Padayon na istorya. Ay, pasensya kay mamaha. Mapantayan din mo kay naman sa tutubangan. Kani sa ma'am, huwag gani kainon na, nangayon gani donation. Ay, ginoo ko. Okay ra mo diyan nasa Okay, sa tanong. Okay ra mo diyan, ma'am. Istorya sa takay. Okay ra. Okay. Ay, nani na lang. Unsa man? Gi-request mo ko na mag-action na ako, gi-request. Oh, gi-request, ha? Oy, may ngala, pasensya kay mga mulubat gyud niya akong tingo kay nagaadton mo go America. Ha? America. Pataka na kay. Kini imong giatubang nun, mga graduhan ni. Ano day? Ang pronunciation nimo di na mao, di na Amerika. Unsa na day? Ang saktong pronunciation na Amerika. Okay, bugo man ka. Ano man? Moadto ka ni kag America imong sinultian slang anak. Slang. Di na America na. What the hell are you? So to baka mo kapag in-English? Oh, excuse me, are you subtracting my ability? Oh, come on! You discriminating my personal appearance. Kasabot na to? Wasan? Ngayon ko nung katahoran, may English. English speaking, katahuran, nakadali, pataplin. Wash and learn. Asang kumuhugas? Ugasin imong naong. Ma'am, okay ra ka diha, ma'am. Ay kablag ka, ma'am, naa, ma'am. Gusto riyan ako. O, sige na. English, ha? Some scenes and languages may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is recommended. People of the Philippines, especially people here in Titings, Sisigan. Saan sa? Titings, Sisigan. Slanga. Slow down. Men at work. Exit and entrance. No parking. Because government. Naaman na sa highway signboard, malaimod, patakka, malakay. Nagani ko'y balak ni mo English. Balak para imo ni. Ay, Oh, pinanggap yati ka. salamat din. Awa. Roses are reds, violets are blue. Every time I flush the toilet, I remember you. Unsa man? O sa'yo, pagtulong mo sa kanong, inidoro? Dili. Unsa man? Kananasod. Unsa man? Kanan ni ka flush mo, mana por may. Kuman ito ba? Ano pinangahon? Ay lang sila man nga. May magkakami ng English. Okay. Akong binisayan ng English, ano mo ha? Kadali. Bantay ha? Sayon. O sa English anang bulan hagbong. Kung nakitawag ko bulhog. Bula? Bulhog ko sa'yo mata? Kung sa English sa usa ka bula. Bol. Ya, nahog man ni bulhog. Kung duha ka bula, bulbul. Di mo na English mo. English lagi na. Ano man? Kung sa English sa usa ka bula. Bol. Kaduha. I told ya. Mo ba? Kaya ay, mamahuway sa taoy. Ano man? Tago kasi problema. Boss, I like, kana, inana ng ginatong naong, boss. I like mahay, boss. Ako, kaya ko magmahay sa akong naong. Bapo. Ginatong naong, boss, exotic. Kabaw ko sila exotic. Saan? Exoon sa itik. Boss, Damay-damay na ni mo. damay na, boss. Kung na problema, kasi mong tumpi, boss, ipablatter na nagtumpi mo. Wa mabagay sa imong naong. Wapay krimen, suspect na. Okay, sige, boss. Sayang ka rin naong nga, di masuspresuhan. Di uli ato, boss, ha? Kapuyang. Ay, ginoo. Kapuyang itang kwarto. Damay-damay ni ato, boss. Kaya kita na ba mga Pinoy hilig sa ta sa Korea, no? Ha? Ako katong ko Korea. Uy, ganyan mga babae, hilig kay Koreano, O eh. kana lagi upa-upa. Opa! Upa ba? O kana BTS. Unsa? BTS. BTS? Oh. BTS Ako kani ba? nakatong Bagtak, ko BTS. BTS man na. BTS lagi, Ah, BTS di ba kanang mga boy band ba boy band? Ah, boy band. O mga tuinaw na ba? 21. Bakit? Kamaw ka mag-Korean? Kabaw ko Unsa mag-Korean. may siltan Korean? Pasanayo Koreana. Yatira? Oh. Pangay katuran Korean. Korean. Kasabot sila. Sabot. Sige ka lang. Diba? 안녕하세요. tulog mo sa'yo para paway tayo sa'yo. Manguli pa tayo sa'yo. Mahubog niya tayo sa'yo. Awa, ipunan ko. Tanawang ipunan ko natin. Tahanap kita ko ninyo. Nagkibay-ubay na sa di mabagay sa tulawas. Basta na lagi
Iyo, mao na siya. Mao na? Oh. Unya unsa may sultihan sa Korea? Basta na ida. Naida? Oh, kansan nida. Iyang naong di na mada. May unsa may Korea na lang nailad sa networking. Nailad sa networking. Ah. Naskamida. Ha? Naskamida. Niskap? Okay, naskamida. Unsa may Koreano anang kanang namatay. Atake. Ha? Atake. Siyempre atakihon ka mamatay ka. O gani, atake. Lagi na, Korea. Lagi na. Korea na. Pag humaan mo ka ito, usultihan di ka, una ka mo atuan na, ato ka mga immigration. Ato immigration Sa sa Manila. Manila. May matagal ako sa Manila. Ha? Matagal ako sa Manila. Dugay ka nila? Mga 5 taon ako sa Manila. Yan tira? Oh. Kana si Ma'am Titing, si Felix. Oh. Dito na kanya. Nagtinagalog na si Ma'am Titing sa ni kanina. Oh, giagda ta. Ako yung nagitawag. Giagda ka. Oh, ano si Ma'am Titing ako. Hoy, nonoy. Halika dito eh. Upo ka dito eh. Kain tayo. Kuya. Itawag din ka na yan. Oh. Hoy, Chico. Halika dito eh. Upo ka dito eh. Kain tayo. Ha? Nana, si Ma'am Titing. Nagdali-dali. Ana si Ma'am Titing, halika Jigo kumain tayo Dili kay takka tayo. Lagi na. Unsa ay sultihan Tagalog? Basta na iugin Tagalog. Iugin. Oh. Unsa may Tagalog anang gukoron? Kukurin. Tagalog da. Suoton. Suotin. Kuutin. Lutuutan. Lutuutin. Lutuutanin. Apit malahos na buwan. Tagalog gid ay. May gala nalangan bitaw gid may kay na kuan man niya pag abot mo diri napay naglalis. Na naglalis pag suod na mamot. Babae lalaki mo to managuyog siguro to. Nganong naglalis mo to? Ang lalaki pagtikang sa lalaki nagisi man yung bilahan re. Kanya wasi pang birth. Nya. Niliko sa tubangan sa babae. Oh. Nagbilangkad. Kunya. O siyempre ang babae nakakita. Yan sa babae. Na-shock ang babae. Yan sa babae. Yan ang babae. Yapon man. Ang ipamutan na sa babae ang laki. Yan sa man. Yan ang babae. Sir, imong cellphone sir ba nakita? Tubag sa laki. Sa laki. Aday lang day. Open line man na day. Namutan na sa babae. Yan mo. Sir, unsa may unit ani imong cellphone sir? 3310, 3210. Ya. Tubag sa laki. Oh. Uy, latest ni day. Uy, Android touchscreen 10-10. Namutan na sa babae. Yan sa babae. Sir, ano man imong cellphone sir? Napiko lagi na. Ya. Tubag sa laki. Sa laki. Ay lupat mo na siya day. May offer ang babae. Ang babae? O, na babae. Dahil sir, nakoy charger sir. Charge 3 sir. Lipat ang laki ay. Sa laki. Ang laki di ko ay. Ngayon? Katako ko na mo charger. Saan mo charger? Universal. So, battery. Aso nagkapoy ang ngita kwarta. Okay, nya ubay-ubay naman ta. Mag-eksonan. Gi-request mo ko nga pagkatahon to dire. Ha? Kay nindot kong tingog. Ang kuan katong nagkanta kaniya acoustic, mama mig tingog katong Mama mo tingwa to. Oh, Mo ba? gi-request ko. Namo koy bagong kupos Di, ningon man si Ma'am Titing ang kitang gumanganta. Noy, kumukanta ka noy, di ita mabayran. Ah, ikaw ra? Ako na may pagkatahon. Ah, sige. Nag-eksonan, ako ni katahon, request ni bago na kong compose katong kanta ni Rico G. Puto, Ricky G. Puno. Kasi nang Rico G. Poto. Habas tayo mo to, Rico G. Puno. Katong gubat ba? Katong gubat, buksan mo may sugat. Gubat, tikman mo kay sarap. Gubat, ay sadyang kaligayahan. Kung ang gubat ay walang sugat, maglaro ka sa iyong sariling ugat. Gubat. Mo na siya. Oh, larga. Mukanta ka. Katahon ako. Sige. Larga, para dyan yung tanan. Kuang gitar. Ha? Kasi may gitar. mukanta. Ako. Wa ko labot. Wala. Uy, kay ko sa gitara. Wa ko labot ka. Kinsa may mong gitar? Ako. Mong kuang gitar. Bugog ka. Hinaya lang. Ma'am, dunga na yung katawa, ma'am. Wa mo timing. Wa ma-timing, ma'am. Bahor pa ng timing, ma'am. Di, Nagi nga ano kanang mahuman ng katawa tanan ba? Yung mga nila galit. Oh, nahibong biya mi ana. Pagka, nangatawa na tanan. Na pag human, sala nagkatawa, nahagbong nito. Play. Larga. Okay, pag-eksonan, para kita tanan. Di mamutingog. Gitistingan na ganyan, itingog na. Mao gani di mo tingog gani. Itingog na. Adi na. Mao di ay. Nga naman. Unsaon pagtingog buko man ka? Ano man? Unsaon pagtingog ang wire wa man mo dada buko ka? Ikaw may buko. Ano man? Ana mga gitara re kwa. Oh. Nisulti pala ka apilo ng wire akong giapil buko ka. Pilang wire? Boss, ay pagmahay anay mo naong boss ha? Steady lang ta boss. Bouncer mo sa tagnaong boss. Sige. Talaga. Saan mo ni? Yan na. Inipasod sa ipasod sa bangag.
Butangig sounds. Ini kasod sa bangag, butangag sounds. Aron hibaw na to nasud na sa pangag. Sige. Ah! Sampak mo lang. Larga. Hello, ma'am. Happy New Year. Happy New Year, ma'am. Ma'am, amo niyang pinaskuhan, ma'am. Ma'am, wala ka nila order eh, ma'am. Nag-order, nahurot. Ibagay-bagay mo sa salamat. Kana. Kana. Para kayo tanan. Ikaw rin mo kanta na. Sok! Wako labot na. Ah, pang-pang. Mapangpang. Larga. Mapaong boss. Kana. Operator ba yan? Kana, Boss, kana. ay kahadlok ako pa boss, inyo haraman na. Oy, Migala, ikaw rin mo kanta na. Solo ka ni. Wako labot na. Oh. Oy, Migala, unang dalit sa Crazy Doll, siya rin mo kanta, wako labot, kanta na. Solo rin eh. Buang ka! Nagbiaan ako ni mong amawa ka! Ikaw rin mo kayo mo kanta. Gitari ko, saan ako makanta? Huwag mo gitar. Bugo rin Ang ba gitaran, tika. Oh. Sige, pre. Para kayo tanan. Ayan na, mo kanta ka, mudagan ka. Bubuha. Mubuilo man anoy! Mubuilo. Mubuha man na diri sa Panupyan Chug. Bugo. Asa kwaon? Panupyan Chug. O sige, pre, kanta ka. Atay ka buwan na. Tarong asat! Siya mo, day, uy. Limong ko bugal-bugal lain no. Ang mo kanta ka. Magawawang hindi doon kita kingon. O sige. Oh. Sisik. Sige, pre. Larga. A one, a two, a 1, 2, 3, go! Na. Para kayo tanan. Amo na kabuang ako. Taas sa tanong pasahe oy! Usaol di ay! Abli na yun! Asa may ablihan? Kanang gitara! Kining gitara, ablihan? Oh. Asa may portahan na ni? Buag yun. Ano? Sunda ko ha? Tongding. Krang! Ana oy, bugo! Buag yun. Kunding krang, anay, buko. Kana, sige, pre. Tungding, krang, anay, buko. Dili mo na anak noy! Usaon lagi? Tanawa ko ha? Oh. Sunda ko. Ano? Usaon? Anak! Disura to eh. Anak. Oh? Larga, makanta ko. 1, 2, 3, go. Huwag kang i-atake ng buwang natin. Ikaw kay nga na, oh. Ang akong mo pasabot, ang gitara ray patingo ka, wa kay labot. Wa kay apil ba? Atong klarohon. Oh. Gitara rin patingo ko. Siya ray patingo ka. Wa ko'y labot. Wala kay labot. Sige, pre. Kasabot ka. Sabot. Bakit sunan? Mukanta na ko. Larga. Oh. Tingo ko eh. Siya naman ka ha. Buwag yun. Ang gitara ba? Gitika para matingog. Usaon? Gitika! Kini. Oh! Sige. Bakit sunan? Mukanta na ko. Ah! Ihagwa pa gani. Anak mo! Anak! Saan? Ano? Na? Anara. Oh! Oh, anong tayo mo ka mabang? Naman na Sorry, ma'am. Sorry kaayo. Sorry. Ano nang hapak na. Sorry. Usaon day. Iwa ko kabaw si mga taon ay. Wa mga mga tana! Sige mga taon day. Kinakong kataon taas ka na nagkumpusan na si Ma'am Titing. Gikumpos ko alas 4 sa kadlawon, humag alas 4 sa hapon. Taas kay katahan ay. Lisod kay ni kata, lisod ni sa kuhog. Tungo sa kataas. Pero ang title mo bora, Usa man. Titing. Ha? Titing. Titing. Oh, Titing. Sige, unsa man ako. Gitari ko. Paspas Paspas. kamay, medyo rumba.
din. Kiting. Sura. Kiting. Dali ako taguha. Ato maman titing na mo. Lisod kay na, oy. Mo kanta ka ni ka musulti ka ni taas sa matang sa kanta. Mao na po pasabot ka dili nimo makabot ka ng nota sa kanta. Yatira? Kanang mo pirit na ka ba? Sige ka. Para sa ni kata ba? Taas ha? Don't let me down. Don't let me down. Taas ka na kataha. Di na nakabot. Don't let me Di na nakabot down. eh. Don't let me down. Di na nakabot. Don't let me down. Taas ha? Don't let me down. Taas kay kantahin. Down. Yung din taas, balik-balik, don't let me down. Oh, at least ako na lyrics imo gyud titing. Na ako'y kapareho na. Mga slow rocker, para inyo ni. Unsa man? When the smoke is going down. Kana nindot na. Para kayo tanan. When the smoke is going down. When the smoke is going patay, patay. When the smoke is going down, going down. Sige mga bugal-bugal. Ay, Mukanta ka kanang pira kanang usuron ba? Presa ba? An aberration. I never seen an aberration. And even if it's seen me for so long. ay saan nagtawa sila. Diba ako, ito na. Despacito. Alkapila ko no, o sir. I never an aberration. If it's seen an aberration. And even if it's seen me for so long. Mami ka na. Despacito. And even if any miss shot I do. And never seen him on a facturado. Ay, makunti lang na kanta ay. Makunti. Makunti sa kanta. Imong kanta, imong duyugan, akong kanta. Ayaw duyugay para maklaro. Oh, sige, sige. Ay, pagkala mag-contest may kanta. Ang akong hangyo lang yun. Kung ganahan mo sa mong kanta, pakpak lang mo. Ah. Kung di sa mong ganahan, bahala mo eh.